gipriso si Juan ni Emperador Domitian. Kay sige naman lagwali kang Kristo, nag-anam kadagan ang Kristiyano. Sa imperyo sa Roma, ang paganong imperyo. Apan samtang dito siya sa isla sa Patmos, o sa kaisla nga prisuhan sa mga Romanhon. Gihatag sa Dios kaniya ang pananawon nga gisuwat niya nga mao kana ang niabot kanato ang basahon sa pinadayag. Karong gabi una, another very interesting topic kalabot sa Bible prophecies without borders. Na atong unang gabi gisaysayan tamo. Gitaytulan tani og mga tagna sa balaang kasulatan, mga propesiya gikan sa balaang kasulatan nga dili kapugngan ang iyang pagkatuman. Lahi manggod ang Dios, mutug-an lang siya alang sa mga butang manghitabo. Way makapugong ni ana bisag unsa nga gahom. Way makapugong ang nalitok sa Dios sa Biblia mahitabo. Ug ang uban ni ini kulba. Kay nag-involve man sa mga kagubot sa kalibutan. Nag-involve man sa mga kagamhanan nga mugahom diri sa yuta. Mao na ang atong subject matter sab karon. Gitaytulan ko kini mga kaigsuonan, ang propesiya sa larawan sa taong metal ug ang martsa sa mga mananap diha sa Biblia. Tingali sa English pa na, the prophecy of the image of the metallic man and the march of beasts as recorded in the Bible. Sa ato pa, diha sa Biblia na ay mga simbolikanhon nga talan-aon. Mga talan-aon nga dunay kahulugan apan gipadayag sa Dios sa mga manalagna sama sa nagsulat sa Biblia. Sa ilang pagsulat niini mihatag sab ang Dios og kaalam aron masabtan kinis mga tao. Mga tao nga nagpuyo sa panahon sa pagsulat sa mga manalagna o mga taong nagpuyo sa kaulahiang panahon sa nahitabo na ang mga gipang tagna. Ang balaang kasulatan, Biblia, atong gitanaw diri, mao ang balaang basahon, ang pulong sa Dios nga naghisgot sa duha ka butang. Number 1, propesiya o kasaysayan. Sa English pa na mga igsoon, the Bible is prophetic historical book. Ang buti pasabot ana, ang unod ining Biblia na ay tagna na apoy kasaysayan. Unsa may tagna? Tagna mao ang gipadayag nga butang gisulti nga mahitabo apan wa pa mahitabo. Munay tagna. Gisulti nga pila ka katuigan gikan karon mao nay mahitabo. Munay tagna. Propesiya na kay gi-channel man sa Dios sa mga propeta. Apan kasaysayan ang nangahitabo na ug nabasahan na nato sa mga libro nga nagsuwat sa mga panghitabo nga nahitabo. Naman ay nga kasaysayan. So ang Biblia duha. Propeta nagsuwat sa butang mahitabo pa, munay propesiya. Apan kasaysayan ang butang nga gitagna kaniadto ato nang nakita nga natuman na karon. Asa nato mahibawan nga nakita? Gibalita sa radyo, nakita sa TV, nasulat sa mga history books. So, Bible ang naaana. Abi ninyo ang nakanindot sa Bible kay ang ubang mga balaang basahon. Naamanggoy balaang basahon pud tanang relihiyon sa kalibutan. Ang Islam na ay ilang Quran. Ang Buddhist na ilang writings of Buddha. Ang Confucians, ang Lao Tzu, ang mga ubang pang mga dagkong relihiyon sa kalibutan, dunay ilang mga basahon. Abi ninyo, kung binahon ka ng tanang basahon sa ubang mga relihiyon, nga dagko, Islam, Buddhist, o unsa na lang, Lao Tzu,
maapay mga Hindu, daghang kay mga dagkong relihiyon sa kalibutan, kumbinahon ka ng ilang mga basahon. Abi ninyo kung sa equivalent ana sa tong Bible, ang basahon ra sa Salmo, sa Proverbio, sa awit ni Solomon, o sa Ecclesiastes. Ang sud anang mga libruha, sama sa writings of Buddha, mga panultihon ra sa manggialamon nga mga tao nga giisip nas mga tao nga ilang Dios, sama na Prince Siddhartha Gautama ang giisip sa mga tao nga Buddha. Nagong inyong gihimuag alkansiya nga dakog tiyan nya upaw nya naay buslot diri kay hulugan ninyo og sinsiyo. Si Buddha man na mao nay Dios sa mga Buddhist. Nagsuwat siya mga libro, pero ang unod siya ang suwat, parihara sa suwat ni Solomon sa Proverbio. Mga panultihon. Apan ang Biblia, dunay elemento nga wala sa ubang basahon. Ang propesya. Pasabot ana. Ang ubang basahon, wala magsutig mga panghitabo sa kaugmaon nga nangahitabo gyud sumalas kasaysayan. Biblia ray na munang mutindog gyud ning Biblia ibabaw sa tanang balaang basahon nga giisip sa lain-laing relihiyon. So, mao na ang nakanindo sa Bible na karong gabi ang atong tahas ang pagtuon sa specific nga tulo ka kapitulos Biblia. Daniel 2, na diha ang larawan sa tao kansang lawas lain-laing metal. Dayon Daniel City nagsugod og martsa ang lain-laing mananap hangtod nga gisumpayan kana sa pinadayag 13 nga naa na poy mananap. Munang gitaytulan taning atong topic karong gabi, atong gitaytulan ni ini nga title, Propesya sa larawan sa taong metal og ang martsa sa mga mananap dihas Biblia. Batok sa kordero. Nganong gibutangan man natog batok? Kay kalaban ni ining tanan ang kordero sa Dios. Masabtan tana karong gabi una unsay kahulugan ng pulong mga metal, larawan sa tao nga metal ang iyang lawas. Unya nagmartsa ang nagsunod-sunod nga mga mananap. Unya ang katapusan ang mihari sa kalibutan. Dili ang usa ni ining dagkong mga hari, kundili ang kordero. Ato ni basahon ha ni adiri. Kini mao ang usa sa labing taas nga tagna nga nahasulat sa Biblia. Anong usa sa labing taas? Kay daghan ang katuigan nga gisubay ining tagnaa. Naghisgot ni sa nagsunod-sunod nga maging harian. Nagsunod-sunod nga mga bantugang nasod nga midominar dinhi sa atong kalibutan. Munay gisubay ini. Mahingang hamo kay dugay na kayong gisuwat apan kun inyo karong masubay ang nahitabo sumala sa mga panid sa kasaysayan makaingon mo grabe giday ning Biblia. Litra por litra giday mga tuman ang iyang gilitok bisag gisimbolo lang apan makasabota sa nahimo niyang kahulugan. Niya naglangkob kini sa kapanahunan gikan kang manalagna Daniel, propeta Daniel. Ang propeta sa Israel sa dihang gigunob ni Hari Nabucodonosor sa Babylonia ang Jerusalem. O giguba niya ang templo nga gibuhat ni Hari Solomon nga usa sa labing nindot nga talan-awon sa karaan nga Middle East kung ancient Near East. Kanang gingalang karug Holy Land. Ang usa sa labing nindot nga talan-awon sumalas Biblia og kasaysayan mao ang templo sa Jerusalem nga gitukod ni Solomon. Gisulong ni Nabucodonosor ang Jerusalem, gibihag niya ang mga Israelhanon, giguba niya ang syudad, giguba niya ang walls of Jerusalem, gibungkag niya or iyang lumpag ang Jerusalem Temple, gikuha niya ang mga kayamanan gikan sa Jerusalem Temple, ang tinigom ni Solomon nga mga bulawan ug uban nga mga bahandi nga gibutang
ni Hari Solomon sa templo ug maunay sinugdanan sa istorya ni ining 3 ka kapitulo nga atong tun-an. Milungtad kini nga propesiya hangtod sa atong kapanahonan karon. Makita nimo nga ang atong kapanahonan ron gi-describe di ni sa Bible in symbols kaniadto. Ingon diri nga gisulat kini sa duha ka propeta sa Biblia. Kining duha ka propeta lagyo ra ni sila gap. Ang gap ni inis usag-usab between 500 to 600 years. Si Daniel manalag na sa panahon sa 7th century BC. Kanang BC, ang count ni tuig ana paingon sa ubos. 7th century, 6th century, 5th century, 4th century, 3rd century, 2nd century, 1st century. Mauna, apan si Juan ang nagsuwat sa pinadayag. Diri na siya magpuyo sa 1st century AD. Dungog na mo anang BC ug AD. Ang katuigan sa wa pa si Kristo mataw mauna ang BC. Pinakasayon nga kahulugan nga gihatag sa mga magtutudlo before Christ. Ingon po sila ang katuigan gikas pagkatao ni Kristo hangtod sa atong kapanahonan karon ginganlan na po na nilag AD. Ug ang mga maestra mo ingon po usahay nga ang kahulugan ana after the death of Christ dili. Latin kana nga pinulungan nga ang kahulugan Anno Domini, meaning the year of our Lord. Munang AD. Si Daniel nagsuwat sa basahon sa Daniel sa about 605 and forward BC. Apan si John the Revelator ang nagsuwat sa pinadayag. Gisuwat niya kini between 98 to 100 AD. More or less 500 to 600 years ang gap sa pagsuwat ni ining duha ka basahon. Apan makita ninyo nga takdo ang ilang mga tagna. Manay nakanindot sa Ginoo kay siya mangyoy tag-iya sa gipadayag. Muna nga gipasuwat niya ang manalagna kaniadto apan ang iyang gipasumpay ang mga manalagna hundreds of years later. Muning duha ka propeta ang nagsulat ni ini, si propeta Daniel sa daang tugon o si propeta Juan Revelador sa bag-ong tugon. Si Juan Revelador, kadto nang tinun-an ni Hesus nga ginganlan pug Juan. Dili na mao si Juan Bautista, kadtong ig-agaw igtagurhas Ginoo nga mo'y nagbautismo niya ug moopoy nagbautismo sa iyang sangay nga si Juan nga nahimong disipulo ni Kristo. Kana si Juan nga disipulo ni Kristo, batan-on pa na siya sa dihang gibautismuhan ni Juan nga iyan sangay si Juan Bautista. Apan samtang gibautismuhan siya ni Juan Bautista, iyang sangay nga magwawali, nga ig-agaw igtagurha ni Ginoong Hesus, kay anak man na ni Elizabeth, nga ig-agaw igtagsa ni Maria, nga inahan sa tong Ginoo. Ninumdum na mo anang istorya ha. Samtang na bautismo si Juan sa suba sa Jordan, nakaamgo si Ginoong Hesus, naabot na ang panahon nga iyang biyaan ang pandayan sa iyang ama-ama nga si Jose. Gihukas niya ang tuwalya, gihubo niya ang bistis panarabaho, ug siya miadto sa suba sa Jordan, dapit nga na bautismo ang iyang ig-agaw igtagurha. Pag abot niya dito, miingon siya, sa ato laning pinulungan ha, miingon siya, gaw, bautismo hiko. Ang igagaw nga nakaila, miingon pagsuti, dili man ako ang angayan mo bautismo kanimo, ikaw man ang angay mo bautismo kanako. Ug nalitok ang pulong nga bantugan sa Juan Kapitulo 3 sa diyang niingon ang Ginoo, kinahanglan nga atong buhaton kini karon, kay nagsugod ako pagbilin og tunob sa mga taong mulakaw sa dalan sa pagkamatarong. Ang mulakaw di ay sa dalan sa pagkamatarong, musunod sa tunob ni Ginoong Hesus. Magsugod ta sa paglakaw sa dalan sa pagkamatarong, pinaagi sa pagdawat sa balaang bautismo, sama sa giagihan ni Ginoong Hesus. Wa man gid siya manginahanglag bautismo, kawa man siya sala.
Kaya ang bautismo, ang paghugas man na sa atong makasasalang kinabuhi, aron mabag-o kita symbolically, mahawas kita sa tubig, dili na ang unod nun nga pagkatao, kundili ang gigamhana sa Espiritu. Wa man kaagig sala si Jesus. Nag-ingon man ang Hebrehanon 4, versikulo 14-15, nga gitintal siya sama kanato apan wa gyud siya makasala bisan makausa. Pero ngano nagpabautismo man siya? Ingnan niya ang igagaw. Sa in English, suffer it to be so now. For it is needful for us to live an example in the pathway of righteousness. Ato ginimbuhaton karon, kaya ang akong gibilin, mga tunob, nga ang musunod, kanako nagalakaw sa dalan sa pagkamatarong. Kana ang Juan. Natiguang nalana ang Juan mo nalanay na bilin sa tanang tinunan. Kaya ang iyang kaubanan nga matay na sa dihang si Jesus, gilansang, unya, nawa na, nagwali ang mga tinunan, nag-anam kadaghan ang mga Kristiyano, apan gipangpatay tagsa-tagsa ang mga tinunan. Sila si Mateo, sila si Pedro, sila si Juan, sila si Santiago, sila si Andres, sila si Bartolome, sila si Nathaniel, silang tanan nga mga tinunan gipangpatay. Ang nabilin si Juan na lang nga batanon pa sa buhi pang Ginoo. Natiguang na lang siya, naabta na lang siya sa hinapos sa 100 AD, first century. Gipadakop siya sa emperador sa Roma nga pagano, si Emperor Domitian. Kay matod pa ni Domitian, outlawed ang Christianity. Ang Christianity illegal sa Imperius Roma. Apan, wa mohunong si Juan sa pagwali. Siya naman lay nabilin sa mga urig nga mga tinunan, mismo gani ang dili kabahin sa urig, sama ni Pablo, og ni Timoteo, og ni Lucas, og ni Bernabe. Di man to part sa 12 ka tinunan, pero mga magwawali gihapon sa wala na si Kristo. Patay na silang tanan. Ang nabilin, si Juan na lang. Gipriso si Juan ni Emperador Domitian. Kay sige naman lagwali kang Kristo, nag-anam kadagan ang Kristiyano sa imperyo sa Roma, ang paganong imperyo. Apan samtang dito siya sa isla sa Patmos, o sa kaisla nga prisuhan sa mga Romanhon. Gihatag sa Dios kaniya ang pananawon nga gisuwat niya nga mao kana ang niabot kanato ang basahon sa pinadayag. Dito na madawat ni Juan samtang piniriso siya sa Islas Patmos, ang bilangguang isla sa mga Romanhon. Iyang gisumpayan ang tagna ni Daniel. Gikan sa Daniel 2 hangtod sa Daniel City. Daniel 2 ang larawan sa taong metal. Daniel City ang nagmarcha nga mga mananap. Gisumpayan kana ni Juan sa pinadayag 13 ang wa pamahuman nga mga mananap nga mugahom dinis yuta. Wow! Maunay atong tahas karong gabi una ang pagsubay niini nga mga kaagi. Daniel 2, larawan sa tao nga ang iyang lawas lain-laing metal. Daniel City, gidamgo ni Hari Nabucodonosor, gihubad ni Propeta Daniel ang mga mananap nga nagsunod-sunod sa nakita ni Daniel sa iyang damgo. Ug ang pinadayag 13 ang gisulat ni Juan nga nagapadayon pagbutho nga mga mananap. Now, ato sa niisgutan, ang Daniel 2 naghitgos sa larawan sa tao nga ang iyang lawas pulos metal, lain-laig metal. Ang Daniel 2 mauni ang nakita ni Hari Nabucodonosor, ang hari nga migunob sa Jerusalem, ang hari sa Babylonia, ang bantugan nga imperyo panahon sa 7th century BC. Nagdamgo siya anang gabiuna, nahasol pag-ayo ang iyang kalag, napukaw siya
tungod sa kulba ang iyang paminaw sa damgo, ang problema kay pagbangon niya, sumala sa istorya nga gisugilon sa Daniel Kapitulo 2, nakalimta niya ang damgo. Di sayo nang nagdamgo ka, gikulbaan ka, apan pagkahuman sa imong damgo, nahasol ang imong hunahuna, apan di nakakadumdum sa damgo. Gusto man niyang mahibawan ni, sumala sa istorya sa Daniel 2, gipatawag niya ang mga manggialam mo mga tao sa iyang gingharian. Kaya dako man ang iyang gingharian. Daghan manggialamon, mga manalagna, mga manghihimalad, mga magatanaw sa kabalaran, pinaagis palad or pinaagis mga bituon. Gipanawag na niya, ingon siya kanila, tug-ani ko ninyo. Nagdamgo ko, importante gitong damguha kay nahasol man ko. Apa nakalimot ko? Tug-ani sab ko ninyo sa akong damgo, tug-ani po ko ninyo sa kahulugan. Ingon ni tao ng mga manggialam mong tao, Senyor Hari, ikaw may nagdamgo. So ginlilamis imong damgo, tagaan ka na mo sa kahulugan og mahibaw na namon sa imong gidamgo. Ingon ang hari nga, gitawag talagi mo kay kamo may nahibaw sa mga tinago, gipangsilduhan tagod mo dagko, mubunta na lang ang istorya. Why nakatugaan kang Nabucodonosor sa damgo? Perti niyan sukuha, unsa may pulos sa akong pagsweldo ninyo, kun mao na wa man di mo'y pulos, pamatyon ta mo hasta inyong pamilya. Grabe manggod sa unang panahon. Usara kalitok sa hari, orderan rang niya ang mga sundalo. Ang mga sundalo andam gina, mugamit sa ilang espada, pagpatay sa mga patsyonon. Apan may mga estudyante nga nangiskwela sa universidad sa Babylonia. Naglakip niini ang upat ka mga Hudiyo nga bihagikan sa pagkalumpag sa Jerusalem panahon sa gubat. Si Daniel ug ang iyang tulo ka higala nga nailhan nato sa bantog nila ngalan, si Shadrach, si Meshach, si Abednego. Kanang ngalan na gud nga Shadrach, Meshach, Abednego, ang ilan na nangalan nga Babylonian. Ang ngalan ginila sa Israel pa sila, sama ni Daniel, si Asaria, si Ananiah, ug si siya pa ito isa, ngalan sa tulong na sila gabok. Si Misael, si Azariah, o si Hananiah. Mauna ang tulo kahigalan ni Daniel. Apan giusab na ni Nabucodonosor, kalimti na ninyo ng ngalan ninyong Israel hanon. Ikaw Daniel, ang imong ngalan Belteshazzar ka na. Ikaw Shadrach, Meshach, Abednego, kamo mga ngalan na ninyo ron. Dili na tong Misael, Azariah, o Hananiah. Dili na tumao. Gipang-usab ilang ngalan. Ni anang panahon na-appeal in town sa decree nga pamatyon ang manggialamong mga tao. Kay manggialamong po sila, kay iskalar man sila sa Babylonian State University. Gipa-eskwela man sila sa hari, aron himuong mga ambasador sa nagtubo niya nga gingharian, nga nagspunay og pildi sa mga palibot nga gagmay pang mga gingharian og mga nasod. Himuon niyang diplomats kining mga tawhana, kay bright maning nga mga batanon. Nakadungog sila nga pamatyon silang tanan. Ilang mga professor sa university, apil silang mga batanon. Busa ningadto si Daniel sa Pangulo Sundalo og niingon siya, Sir, sultihi ko nung hari, tagaan sa miniyag-us kagabi. Magampo sa mi o magpuasa. Basin ang iyang gipangayo nga damgo nga iyang nalimtan ug ang kahulugan ini basin iya na sa Dios ug itug-ana niya kaniya. Busa gitagaan sila higayon anang gabiuna. Pagkabuntag miadto si Daniel ug ang iyang mga higala ug misugilon sa hari sa iyahang damgo. Ang hari na ulian, sayunan ka nga mabanaw manuntan dugo sa manggialamon nga mga tao sa tibok Babylonia, kay pangihawon man niya apil ang mga pamilya apan ni ay tao nga may relasyon sa Dios sa Israel. Gitug-an sa Dios kang Daniel ang damgo sa hari, o niya gihatag po sa Dios kang Daniel ang kahulugan sa maong damgo. Busa miingon si Daniel, Senyor Hari, ingon ang hari, sige,
paminahon ako, maayo gani ang imong isulti, tinuod gani, libre ka, o ang imong mahigala, o ang inyong mga profesor, dili na mo pamatyon. Pero di gani ko kaayon kay ang imong isulti, dili tinuod, ihawag yapon muntanan. Misugod si Daniel pag-istorya. Samtang nahikatulog ka, Senyor Hari, ang Diyos sa langit, nga nahibalo sa kahimtang sa kalibutan karon og sa umalabot, nagtug-an kanimo kung unsay umalabot sa imong gingharian ug ang umalabot sa kalibutan. Nalingaw ang hari. Siya, ang gitug-an is Ginoo ang mga hitabo karon ug ang ugma damlag. Mao na. Sugod si Daniel og sugilon. Ikaw, Senyor Hari, nakakita og usa ka larawan nga hilabihan kadako. Larawan sa usa ka tawo kansang lawas adunay lain-laing metal. Dunay ulong bulawan, dunay duha ka bukton ug dughan nga silver kon salapi, dunay hawak ug batang nga tumbaga kon bronse, dunay paa ug bitiis nga puthaw ug dunay tiil. Apil ang napulo katudlo nga nagsagol ang yutang kulunon ug ang puthaw. Ingon daing hari, pastilandong, nadumduman ko na. Give me 5. Na sila, ako lang ang istorya ha. Nalipay lang yun siya nga natagnaan or nasubay ni Daniel, nabalik ang kalabas yung una-una, insakto, mauginay akong ginamgo. Karundong. Naon sa may kahulugan na nadong. Sugod na dayon si Daniel, Senyor Hari. Ang Diyos nga makagagahom sa tanan. Siya nga nakahibalo sa mga butang tinago ug umalabot, nagtug-an kanimo sa mahimong kaugmaon nimo ug sa imong gingharian, maingon man sa umalabot sa kalibutan. Ikaw, Senyor Hari, nagrepresentar uban sa imong gingharian sa Babylonia sa ulong bulawan. Dako as garbo ni Nabucodonosor, correct. Pero nahibaw ba siya? Ang iyang bulawan, ang mga hinakot niya gikan sa templo sa Jerusalem. Panahon sa gubat. Munang nawilnon ang Babylonia sa kasaysayan, the Golden Empire. But it was not the gold of Babylon. It was the gold of Jerusalem, the gold of Israel. Pareha na sa mga Hapon, hinumdumos World War II. Nganong daghang bulawan, gipanlubong, gipanghulog sa dagat ang uban, gipanglubong sa mga isla ang uban. Tungod kay panahon sa gubat, si Emperor Hirohito, nga gustong musakop sa mga nasod diri sa Asya, gisulong niyang kanasuran sa Asya, pinaagis iyang mga eroplano kay daghan man siyang gitigom kay gusto niyang ipadako nga ang muhari diri sa Asya ang Japan ragyod busa ang tanang nasod nga ilang gisulong sa nalupig na nila ang kasundaluhan, gipangsirhan ang mga bangko, gipanghakot ang mga bulawan. Ibaw mo kada nasod na ay mga deposito sa bulawan. Kaya ang balaod sa ekonomiya sa kalibutan, makaproduce lang ang nasod og kwarta. Kanang kwarta nga itong gigamit. Makaproduce lang ang nasod og kwarta equivalent sa bili sa bulawan nga naa sa ilang central bank. Muna ang bangko magpunay na siya palit og gold. Nga naman, the more the government buy gold, the more they can produce money to be used by the people of the country. Muna'y nahitabo, kanang mga kwartaha sa tanang mga nasod nga gisulong sa Hapon, gipanghabwa na nila sa mga bangko sa mga nasod nga ilang napildi, gipangsakay sa mga barko, dalhon sa Japan. Apan pagkabati nila sa balita nga si General Douglas MacArthur, uban sa iyang armada, Navy, mga barko, o Air Force, mga aeroplano, helikopter, nagpaingon nga ri sa sidlakan aron ilang luwason ang mga nasod nga gipildi sa Hapon.
Nahibaw man sila nga dako kaayo ang pwersa ni General Douglas MacArthur. Si General Hirohito giorderan ni Emperor Hirohito mi order kang General Yamashita. Bisag asa taguan ninyong Bulawan ang maatlan sa barko dias laod, ihulog sa laod buhatan lagba pa. Ang maatlan sa bukid, hakutas bukid, ipanlubong ang Bulawan. Mo nang na-well known sa Pilipinas. Ang mga gold nga gipanlubong panahon sa gubat, gipambuhatan pug mapa, gisakyan sa Yakuza, nga ang uban fake na para drama-drama, aron mawad ag kwarta ang mga milyonaryong Pilipino nga nangitas Bulawan, daghang kaing naamong sa atong mga higala. Kaya magdaam din anang tititit kini nga kuan detektor mailhan gini naagi diyang Bulawan kinalutay horot ang kwarta baligya mga sakyanan baligya mga propriedad kay kaluton lang yun ang Yamashita gold. Horot na din ni Marcos karon giingon na nila nga mauli nagna kay tuwa naman nas ubang mga bangko sa ubang mga nasod gitigom naman na ni Marcos dito aron nga og ma-overthrow gyud siya karon nga si Bongbong na mabawi na pagbutang sa TV ingon si Bongbong matagal ko namang narinig yang mga gold na yan maliit na bata pa ako pero hanggang ngayon wala pa ako nakita kahit isang barita tan-aw ra gidua-duaan ra sa kalibutan maison di na mao. Ang akong punto mao ni ingon si Daniel ikaw mao ang ulong Bulawan alipay si Nabucodonosor. Apan! May apan man. Di ka mulungtad, Senyor Hari. Naay mo puli nimo, dili parihan nimo kagamhanan, di pud parihan nimo kadato, pero mapildi ka niya. Mauna ang girepresentahan sa duha ka bukton ug dughan nga silver. Higala. Pagsulti ni Daniel, ang Babylonia pa ang gingharian. Apan panahon nga wa na si Nabucodonosor, ang iyanang anak or apo nga si Belshazzar mo ni hari sa Babylonia, gisulong sa nagkumbinar nga gingharian nga duha ka buok, ang Media ug ang Persia. Gisulong nilang Babylonia, gipahubas ang tubig sa Euphrates nga giparil kana sa 16 milyas nga kural sa syudad, sa palasyo sa Babylonia diin sa sulod niini na ang iyang towering building nga gingalag Ziggurat ug sa ibabaw sa Ziggurat adto didto ang usas labing maanindo talan-awon nga garden, ang hanging gardens of Babylon nga nailhan nato sa atong world history nga one of the 7 wonders of the ancient world. Usa sa labing nindot nga talan-awon, sa 7 kanindot nga talan-awon sa karaang kalibutan, ang hanging gardens of Babylon. Kana nga garden na nga lumpag kana tanan ang gingharian sa Babylonia na lumpag giilog ni Cyrus nga usa ka Median nga duna po'y ugangan nga Persian ug siya na'y mihari. Busa, ang Media Persia mo na'y simbolo sa duha ka bukton. Apan ingon ang naghubad sa damgo si Daniel. Kanang musunod kanimo, Senyor Hari, muhari lang po nagpila ka tuig, mapildi na po na, o ang mupildi kaniya kanang ikatulong metal sa larawan, ang bronze, tumbaga nga hawak og batang, og sa kasaysayan higala, ang Medo-Persia gipildi sa Gresya. Hindutang kaagihan, no? Apan wa pud mulungtad ang Gresya. Di pud siya sama sa Babylonia o sa Medo-Persia, lumalabay pud siya sa iyang pagdominar sa kalibutan. Kaya ang Gresya gipildi na pud sa Roma ni atong tuig 168 BC. Apan ang Roma mo'y mihari sa kalibutan sa kinadugayan nga panahon. Labaw sa gidaghanon sa katuigan sa paghari sa Babylonia, labaw sa gidaghanon sa katuigan sa paghari sa Persia, maingon man labaw sa paghari sa Gresya, ang Roma mo'y kinadugayang hari gikan sa 168 BC hangtod sa 476 AD. Natao ang atong Ginoo
didto Jerusalem sa dihang ang tibuok Asia ug kabahin sa Europa ug kabahin sa Africa sakop sa imperyo sa Roma. Roma mo'y gamhanan. Og panahon sa Roma sa iyang paghari murag nalinaw-linaw, wa kaayoy nang gubat nga mga nasod nga nanggiaway. Kay muramag na inahan ang imperyo, mga anak ang gagmay kay sakop man niya. Mag-away na gani sama sa Egypt ug sa Athens, mag-away na murag bunalan sa Roma. Ay na mag-away ha. Munang panahon sa paghari sa Roma, nahitabo ang ginganlan sa atong world history og Pax Romana. Sama na, Roman peace. Ang kalinaw nga mitunhay sa kalibutan sulod sa kapin sa 6 kagatos ka tuig ilalom sa panggobierno sa Roma. Kay wa na may musukol niya. Apan ang iyang pagdaog-daog sa iyang mga sakop, grabe. Apil ang Israel, apil ang mga Hudiyo. Muna ang mga Hudiyo makigbatok, wa lagi nakapil dis Roma. Hangtod finally napildi siya sa 476 BC AD nga mo na ginganlan sa atong world history og the fall of the Roman Empire. Pagkalumpag na ni Ana, wa na gyud magkahiusa pa ang Europa. Wa na gyud magkahiusa pa, wa na giusa ka nasod nga mihari sama sa nagsunod Babylonia, Persia, Grecia, Roma. Human sa Roma, wa nay nasod o sa kabuok nga mihari. Bahin-bahina ang mga gahum sa mga nasod sama sa napulo katudlo nga makita ninyo sa larawan. Daghang nasod apan yutang kulunon og puthaw, meaning dugol nga nasod pero imong puklingon sa imong kamot dili ra di magkapilit. Munang dali kaay siyang naigo sa bato nga milapdos kaniya nga mao ang pagbalik sa Ginoo o gipulihan kini sa gingharian sa Dios. Now, munay Daniel 2. Pila ka tuig ang milabay human sa damgo ni Nabucodonosor nga gihubad ni Daniel. Patay nas Nabucodonosor, tiguang nasab si Daniel. Gipakitaan siya sa Dios sa usa ka lain pang talan-awon. Sa dili pata mutan-aw sa laing talan-awon, ako sa mong suginlan. Human sa Roma, wa nay gahom nga nasod, wa nay gamhanang nasod nga midominar nga usa ka buok. So dunay pangutanang mga tao. Ni hari ang Babylonia, ni hari ang Medo-Persia, ni hari ang Grisya, ni hari ang Roma, unsa may mosunod nga hari nga nasod sa kalibutan. Munay pangutana. Matubag tana sa mosunod nato nga pagtuon karon kay naa pa man ang laing talan-awon sa simbolikanhon nga tagna. Apan sa dili patamutabok diha, tagaan tamog duha ka prinsipyo kalabot sa pagtuon or paghubad sa propesiya nga nasuwat sa Biblia. Duha ka prinsipyo na. Muna'y nakauyunan sa tanang mga magwawali o sa mga maghuhubad o sa mga komentarista sa mga propesiya sa Bible. Unsa man ang duha ka prinsipyo? Number 1, ang Biblia maora po'y makahubad sa iyang kaugalingon. Sa ato pa, Biblia ang nagsulti, Biblia po'y mahubad. Kuhanin niyo na. Ang pangitao natong kahulugan, naarapos Biblia. Unsay nasuwat ing bahina, giesplikar na sa ubang bahin. Kaya ang Biblia, ang Dios ra may tinuod nga author. May gamit man lang siya lain-lain nga mga manalag na anong pagsuwat. Apan ang gitudlo diya sa mga usa ka manalag na pariharang kamatuoran sa laing manalag na. Busa, dili magsumbagay ang kamatuoran sa Biblia. Subay ra gina siya nga usa ka tinuod kay ang Dios ra moy author. Ikaduhang prinsipyo sa paghubad sa tagna sa Biblia. Itandi ang nahasulat ngadto sa laing nahasulat. Saybot pasabot ana. Itandi ang gisulat ni Moises sa Henesis paingon sa Numeros, ngadto sa gisulat ni David sa Salmo, ngadto sa gisulat ni Pablo sa Korinto, ngadto sa gisulat ni Juan sa Pinadayag. Ang buti pasabot, ang pagtuon nato sa Biblia, itandi ang usa ka teksto ngadto sa laing teksto, makuha nimo ang tinuod nga kahulugan. That's
how we study the Bible. Now, naanang mga teksto ha, ikaduhang Pedro 1:20, kinahanglan inyong mahibaluan kini, nga walay propesiya diyas kasulatan, nga arang kahimuan sa kinaulagalingon nga pagpanabot. Ayaw pagbuot-buot o interpret. Pangita ang kahulugan ni ini sa Bible mismo, ikaduha. Isaiah 28:9, kinsa may kahatagan niya kaalam, o gunsaon niya pagpasabot ang mensahe, kaya ang lagda, ibabaw sa lagda, linya, ibabaw sa linya, dinhi madyutay, dito madyutay. Ambot pila ninyo ang nakatuon na og Biblia nga magtuon gyud doktrina. Ambot pila ninyo ang Bible studyhan na. Nakaamgo mo sa Bible study, ang mutudlo kanin sa Biblia, magsubay na siyang tupiko. Apan ang iyang buhaton, paablihon mo sa magtutudlo. Diri ini, na makita ni, diri sa Amos 8, versikulo 1 o 2. Ang sunod nga teksto, makita sa Salmo 23. Ang sunod nga teksto, makita sa Daniel 12. Ang sunod nga teksto, makita dito sa 1 Corinto kapitulo 12. Ana ang paagis pagtuon sa Biblia. Nganong ana man? Dinhi madyutay, dito madyutay. Lagda, ibabaw sa lagda. Linya, ibabaw sa linya. Because that describes to you that the Bible has only one author and that is God. Ngunit pagtuon sa Biblia, ay mo kahibo nga ang mag-Bible study ninyo, tudluan mo pagpakli sa mga basahon. Kay ingon ana ang paagis pagkahibaw sa kamatuoran. Now, atong subayon ato namang nahuman ang pagtuon sa Daniel 2, ang simbolo sa mga metal diha sa lawas sa larawan nga lain-laing metal, mga naso di ay nga mihari sa kalibutan. Pag-abot nato sa Daniel City, makita na pud nato ang mga mananap nga nagsunod-sunod. Upat ka mananap nga nagsunod-sunod. Kanang upat ka magnanap, kung atong subayon kana niya ang paagi sa gitudlo sa Biblia. Ang propesiya kung maghisgot na ganig mga tubig, mananap nga mibutho gikas tubig, mananap nga milutaw gikas dagat. Ang mananap na hibawta, nasod or gingharian. Apan ang tubig or kadagatan ang iyang kahulugan, mga kanasuran or katawhan. Dapit nga daghag tao, munay kahulugan, basta Biblia na ang misgot. Sa ito pa, mananap nga mibuto gikas tubig, gika na sa center of civilization, lugar nga daghag tao. Kaya pailain. Muning mga simbolo sa mga tagna nga atong matun-an. Kung ang gisgutan sa tagna sa mas pinadayag 17:15, dagat or tubig, ang kahulugan ni ana, daghang katawhan. Kung ang tagna muhisgot og hangin, pareha sa atong gibasa ni atong unang gabi sa Pinadayag City, dunay upat ka manulunda nga nagpugong sa hangin, nga dili usa muguba kining hangina sa upat ka kilid sa kalibutan. Katalagman ug gubat ang kahulugan sa hangin. Munay iyang meaning sa Biblia. Apan ang mananap ato nang natun-an, ang kahulugan sa mananap sama sa metal gingharian kung nason. Okay, munang iingon sa Daniel City 23, siya maingon, ang ikaupat ka mananap, mao ang ikaupat ka gingharian dinis kalibutan. Now, atong tan-aw ni, mananap, gingharian, or nason. Wa pa mahuman ang mga mananap sa Daniel City, kay naa pa may mananap sa Pinadayag 13. Duha na pod kalaing mananap. Upat ka mananap sa Daniel City, duha ka mananap sa Pinadayag 13. Ato kuno ning sulayan. Kining usa ka mananap sa Daniel Pinadayag kapitulo 13. Duna siya'y panit sa leopardo, duna siya'y ulo sa leon, apan duna siya'y 7 ka ulo. Nga ang iyang 7 ka ulo, dunay napulo ka sungay. Nga naapoy napulo ka korona. Grabe ka silbulikan. Uy, unsa bagina? Ka misteryoso bagina na. Mura man nagbasa tag comics.
Comics. Dili day nas comics. Di ay na istorya ni Oray Angkay sa Bisaya. Biblia di ay nagsulti ana. Naapoy unya kanang mananapa nga ang iyang lawas leopardo, ang iyang ulo nga pito ka buok leon, apan may napulo siya kasungay ug may napulo siya kapurong-purong kun korona. Diha na butho gikan sa katubigan, sa dagat. Sa ito pa, sa dapit nga daghang tao. Naapoy laing mananap nga mibutho gikasyuta. Ang dagat nagsimbolo sa dapit nga daghang katawhan. Ang yuta nagsimbolo sa dapit nga nihit ug tao. Subayon to manaron, biblikal man nga propesiya. Simbolikanhon man kaayo ang propesiya. Tan-aw nato og unsa nga mga nasod kini. Ato nang padayonon ng atong pagtuon. Unsay kahulugan sa manap dihas propesiya, ato na nang gitubag. Opat kadagkong mananap, opat kagingharian or nation. Either power that is a kingdom or a power that is a nation. Daniel City. Si Daniel na natog, tiguang na siya. Samtang siya natog, wanas Nabucodonosor, nagdamgo siya. Ang iyang damgo, nakakita siya usa ka mananap nga leon nga dunay pako. Nalibog po si Daniel unsay kahulugan niini. Apan si Daniel sa nagpadayon ang iyang damgo, nakaingon siya, murag maora manig kahulugan sa damgo ni Nabucodonosor nga akong gihubad kaniya dito sa Daniel 2. Murag kahulugan. Busa, nakita man niya ang leon, ang unang mananap sa Daniel City. Parehas yun sa ulong bulawan sa Babylonia. Kay golden pud og kolor kini nga bulawan. Kaya tinuod nga pagkasulti, mismo karon. Diha sa dapit, diin ang karaang Babylonia nalumpag. Usa ka na kadapit sa disyerto, mga 50 milyas gikan sa Baghdad, ang kapital sa Iraq. Pagkalot sa mga archaeologist, nakita nila nga daghan kayong mga replika ang nagunob nga syudad sa Babylonia sa usa ka leon nga naong apan may pako nga bulawan nga mga dibulto. Muna ilang nakitaan. Simbolo di ay kana sa Babylonia. Wa na may Babylonia karon. So nahibawaan ni Daniel nga ang iyang nakitang leon nga may pako, simbolo sa Babylonia nga mihari sa kalibutan 605 paingon sa 539 BC. Nakasabot na si Daniel ang ulong bulawan ug ang mananap nga leon maura Babylonia. Apa na ay nisunod Daniel City by versikulo 5, nakakita siya mananap nga uso. Muna'y binisaya sa pulong beer. Mananap nga beer. Kining uso, maglakaw nis upat niya katiil. Apan ang iyang abaga, ibabaw sa iyang lubot. Apan kini nga uso nga naglakaw, nakita ni Daniel nga nagtangag og bukog sa gusok. Nga nagkadugo pa. Kung ang iyang nakita nga leon, simbolo sa ulong bulawan sa Daniel 2, unsa may kahulugan ni ining uso, nasabtan po na ni Daniel. Ang uso nagsimbolo sa Medo-Persia, nga mao ang simbolo sa bukton nga duha ka buok sa Medo-Persia. O sa dughan nga duha. Munang ibabaw ang isa, mubo ang isa. Kay mo man ang Medo-Persia, labaw-labaw ang Media, ubos-ubos ang Persia. Muna ang gingharian yun. Apan ang pangutana, nganong naamay bukog nga tulo ka buok sa iyang baba nga nagkadugo pa. Nasabta na po na ni Daniel. Nga pagkalumpag sa Babylonia, ang miilog kaniya mao ang Media Persia. Apan ang Media Persia di ay napildi niya
ang tulo usa ka gingharian before siya nahimong hari sa kalibutan. Unsa iyang gipildi? Gipildi niya ang gingharian sa Lydia, gipildi niya ang gingharian sa Ehipto, Egypt, o gipildi po niya ang Babylonia. Kay mumanto iyang mga karibal, sa nangapildi na to niya, siya na imihari. Munang nakakita si Daniel, ang sukwahi sa talan-aon sa Daniel 2, nga duhara ka bukton, ang tulo ka bukog. Ang tulo ka bukog di ay may dugo, kay nagsimbolo nga nakasulong or nakalumpag usa ang Medo-Persia sa tulo ka gingharian nga mao ang Lydia, ang Egypt ug ang Babylonia. Apan sa nakita niya sa talan-aon sa Daniel 2, wa pod mulungtad ang salapi nga dughan ug bukton nga duha ka buok. Nalupig po na ang iyang nakita sa sunod higala, mauna ang usa ka mananap nga nakaila siya kaayo, leopardo. Leopard. Apan ang iyang nakitaan ining mananapa, sumalas Daniel City versikulo 6, upat ang ulo ini nga leopardo ug may pako sa ni. Kitaan ninyo ganina, ang leon may pako. Ang kahulugan sa pako, sumala sa propesiya, sa simbolikanhon nga paghubad. Pako means kusog ang iyang paglupad. Meaning, ang iyang paglupig sa mga nasod sa iyang palibot, dali ra. Iyang gipildi kay luparon raman niya. Tugdon siya dito, papaon ang laing nasod. Sakop na niya munang Babylonia. Apan kining leopardo, upat kabuk ang ulo, og may pako. Meaning, ang Grisya, nga may pulis Medo-Persia, gamay pa siya nga nasod, apan kusog ang iyang pagpanlupig sa iyang mga silingan. Kini mao ang nailalom sa pagdumala sa usa ka bantugang hari sa kasaysayan. Ang iyang ngalan si Alexander the Great. Batanon pa kay ni si Alexander. 15 anyos pa siya. Sa dihang gihimo na siya sa iyang amahan si Philip of Macedon, ang bulhog nga hari sa Macedonia. Bulhog, usaray mata. Pero manggugubat. Gidana niya ang iyang anak, gibansay niya, aron mupuli niya kung mamatay na siya. General na sa Alexander, 15 anyos pa. Pagka 18 anyos, namatay ang iyang amahan. Siya'y mipuli, ingon nga emperador sa Grisya. O sa misunod nga kapin sa 10 katuig, gisulong niya ang tanang kanasuran sa iyang palibot og nalupig niya, naabot siya nga ri sa Asia, apil sa iyang 120 ka probinsya ang India. Nakuha niya na. Kanang mga nasod sa North Africa o sa part sa Europe o sa part sa Asia, nakuha na ni Alexander. Sama kakusog sa paglupad sa agila. Muna nga 15 anyos ra ang iyang pagkahari, apan daghan ang kanasuran ug dako ang teritoryo nga iyang nalumpag. Nganuman, simbolo sa pako, kusog ang lupad sa Grisya. Pero ang Grisya, pagkamatay ni Alexander, naluya. Nganuman, kay ang upat ka ulo nagsimbolo nga dili na kay usaray leader. Upat na ka leader. Kinsa man ang upat ka ulo? Mao kana siya higala ang upat ka general ni Alexander. Si Cassander, si Ptolemy, si Lysimachus o si Seleucus. Na kining upat ka general nga manggugubat gina niya, sinaligan. Nag-ilog na ni kinsay mupuli ni Alexander. Apan usa kanila sa diyang maggubat na unta sila na ingon, hey, ngano mag-away man ta? Ngano magpinatyanay man ta? Kay aron usara nato ang mahimong hari sayop. Pagkadako sa gingharian sa atong alagaran si Emperor Alexander. Ug ato landi ay nang bahin-bahinon kitang upat. Pulos ta hari, di ta magpinatyanay, magkasuod pa hinuunta, mas ligunta kung lain-lain taging harian, apan suod ta, way makalupig na to. Munang sumala sa kasaysayan, si Cassander,
si Lysimachus, si Seleucus ug si Ptolemy wa mag-away. Nagbahin-bahin sila sa teritoryo sa Grisya, munang nangagagmay na ang mga empire sa Greece, ang maging harian. Pagkasayon kayong sulungon sa dihang nibutho ang mianam kadako nga gahom sa Roma. Wow! Ang upat ka ulo nga leopardo, simbolo sa upat ka general na Alexander. Grabe ang tagna, mga igsoon. Gitagna sa Biblia, simbolo ra kaniadto apan pagkatuman sa kasaysayan, litra por litra, pareha gyud sa gitagna sa Biblia. Grabe ang Biblia. Munang makaingon mo, di gyud mo makaduha-duha ini, kay ang gilitok ini, litra por litra maging natuman. Hasta ni gagmay kayong simbolikanhon nga propesiya. Gitugaan ka na to sa kasaysayan ang tirod nga hitabo. O tanawara, gibahin na lang nila ang imperyo North Africa diri sa Egypt dapit kang Ptolemy na. Kang Cassander dito dapit sa England o sa France. Unya kang Lysimachus dito dapit sa Scandinavian countries, kang Seleucus ang area gikan sa gingalan natong Saudi Arabia paingon sa India. Munay lugar sa ilang pagbahin-bahin. Apan pagdominar sa Roma, sayon kaayong gipildi ang Grisya. Ang Grisya mihari lang sa kalibutan gikan sa 331 AD hangtod sa 168 BC sa dihang gilupig sila ni ining mananap. Wa na si Daniel makaila. Kaila siyag leon, kay kakita siyag leon. Kaila siyag bear kun uso, kay kakita siyag bear. Nakaila siyag leopardo, kay nakakita siyag leopardo. Apan kining ikaupat ka mananap, matod pa niya, mananap nga mangilad ug mapintas. Kuyaw nga description. Apan kining mananap nga mangilad ug mapintas, nga puwa ang iyang panit, may pitus, may napulo siya kasungay. Kuyaw ning mananapa. Napulo kasungay. Unsa maning mananapa. Sumala sa kasaysayan, ang misunod paghari sa Grisya, ang kinadugayan ug hari sa kalibutan, ang imperyo sa Roma. Haom gyud sad kaayo kay ang description sa Daniel City, ang iyang sungay puthaw, ang iyang ngipon puthaw, ang iyang tiil, ang mayatakan dugmok kay murag pison, murag bulldozer. Wa siya lugar nga dili niya gubaon. Makapildi siya gingharian, iya sang lumpagon ang palasyo, mutukod siya bago. Puthaw gyud ay. Kaya ang puthaw muguba kana sa mga establishmento ug munay gibuhat sa Roma. Di siya gustong naay handumanan ang kanhing gingharian sa una, iyang lumpagon ug iya kining dugmukon ug tukuran niya bago. Munang Roma ang kinadugayan paghari. Ang pangutana, unsa man ang iyang napulo kasungay? Naaman na dito sa Daniel 2. Human sa Roma, ang napulo katudlo sa tumoy, sa nagsagol ngayutang kulunon ug puthaw nga tiil. Weak na pod pareha sa upat ka general ni Alexander. Kay wa naman mahiusa. Ug ni anang panahon na naputol ang talan-aon sa Daniel, Kapitulo 7. Ang pangutana, human sa Roma, may mosunod pa ba nga gingharian mohari sa kalibutan? Unsa man sa kasaysayan, human sa Roma, naapabay laing gingharian ni hari? Well, daghang kayo ang mga tagna-tagna karon. Matod pa nila, wa na may Roma kaniadto, na ay daghang nasod ron. Number 1 kining Russia. Russia mo'y kinadak-an og teritoryo sa tanang nasod sa Pilipinas. Kinalaparan ka na siya sa Europa, gikan ka na siya diri sa border sa Ukraine, hangtod ngadto sa Germany, ang taas man na kayo, USSR man na sa una, Union of Soviet Socialist Republic. Apan karon, dili pod gustong mga tao nga kana siya mo'y muhari, kay komunista man na. Gitabangan siya ron sa Amerika, sa England, gitabangan nila ang Ukraine, aron lang mapildi ang Russia. Pero ang Russia, adiha, hulga na siya. Ang sunod nga gingharian, nasod, nga buot mo dominar sa kalibutan kini. Grabe ning China. Abi ninyo kami 11 mi katuig sa Afrika. Pobre man yung Afrika. Grabehan yun ka pobre.
Mas labaw ra kay sa ato. Kita layo ra kay tapod. Kay kita daghan mata diri dagkong balay, daghang mga dagkong tindahan, mga mayatong karsada. Sa Africa, uyayod yun sila. Pero pagbalik na mo dito, nimbiya mi dito 2003, pagbalik na mo 2016, nagwali na po ko dito sa Addis Ababa, sa Ethiopia. Pag-abot na ako, nahibuong ko, pagkadaghan na mas dagko nga building. Pagkalagpad naman sa highway, ingko, nadato ding Africa, sunod sa kapinlas na po, katuig nga nawa, ingon ang mga tao, Pastor Gulfan, Chinese money. Say Chinese money. Ang China nagpahuam og kwarta sa mga nasod nga kabus sa Africa, sa Asia, sa Pacific Island, sa South America. Asa ang nasod nga pobre, ang China mo ingon tabangan ta mo, day kwarta o. Apil ang Pilipinas oy. Pagkadaghang project sa China diri. Ngunang ingon si Presidente Digong, nganong makig-away man ko? Dato na kayo. Munay kinadaghanag sundalo. Labaw pa sa sundalo sa Russia, labaw sa sundalo sa Amerika ang gidaghanon sa sundalo sa China. Di lang siya kalupig sa gidaghanon sa nuclear weapons sa China, sa Amerika o sa Russia. Munang igo lang sila magka-partner-partner. Karon ang iyang partner ini, ang iya pong komunista nga silingan, ang North Korea. Nga mo po'y sigig tigong bumba, kay nahibaw man ang China nga ang kalaban sa North Korea, ang South Korea nga alay po sa Amerika. So kalaban lagi, kalaban. Pero ang China igsuon, usa ka nasod nga gustong mo dominar sa kalibutan. Muna ang atong kaugalingong teritoryo, ang atong economic zone, ilugon. Hastang atong mangingisda nga panginabuhi ergyud in taon at tuyo dito, di napasudlon kay gibutangan nila o kanang border diha nga gipalutaw nila. Giputol sa atong mga nebe na suko sila. Pagbalik sa atong mangingisda, gibumbahag tubig. Karon hangtod ron sige lang gihapon sila away mo na akong giingon nga ang nakaalkansi ginato kay kutob ra kita sa aw-aw, mura ra kitag iro nga aw-aw. Yara kita kutob, wag kita kapaak, bitaw, wag kita kabalos. Sigihan na tagdaog-daog, apan wag kita ikabalos. Panambot lang. Kiniingon na mas PBBM sa Australia last week, itong Birnes, pag-meeting niya sa parliament sa Australia, ingon mas BBM, bisag gamay me, bisag pobre me, bisag dili kusog, pareha kadako sa puwersa, nga dagko. Apan di mi mutugot nga nayo sa kapulgada sa among teritoryo nga ilogon gikan kanamo baruga na mo na. Butlang usa na katinuod. Paminawon tala na. Kaya abi ninyo bisag maminaw ra ta ug mahitabo baya na mga apektahan baya ta. Usa ra ka pislit sa China sa iyang buton mulupad kanang ilang mga missile nga may mga apelyido na unsang nasura ang igunon ini nga missile. Naa. Og pisliton uroy na niya nga Mindanao, Philippines. Nabungkag ang Mindanao. Saraka. Ingunana, ang hulga sa musunod nga superpower. Apan, niya pa'y lain. Mumilang nakabati mo karon. Ang gibuhat ining mga nasura, Russia, China, India, Brazil ug South Africa, gusto nilang tumbahon ang dominanting kwartas kalibutan, ang US dollar. Kanang 5 kanasod, muna'y nagpurma karon og organisasyon nga buot mo himo og bag-ong kwarta nga ginganlan nila BRICS. BRICS. Unsa may BRICS? Brazil, Russia, India, China, South Africa. Last year pa na nagsugod, wapay 2 ka tuig. Pero abi nimo karon, kapina og 60 ka nasod ang nagparehistro nga mukuyog sa BRICS. Unsa ilang tuyo? Tumbahon ang dolyar ug ang pagkadominante sa Amerika. Grabe nga tuyo po, no? Unsa gyud kay may tabo nini. Ingom pa ni Daniel, human sa mananap nga naay napulo kasungay nga di na niya ma-describe. Kailaman siya sa leon, kailaman siya sa bear, kailaman siya sa
Kining leopardo, apan wa siya kailaana, apan humaniana, wa nay laing nasod nga mihari, ning luksuta sa pinadayag Kapitulo 13, na apaday ang mga mananap nga nagmarsa, unsa naman po ni? Ang usa ka mananap, may butho gikan sa yuta. Ang laing mananap, may butho gikan sa dagat. Ang dunay napulo kasungay. Nasabtan na ang ikaupat ka mananap, ikaupat kagingharian. Babylonia, Media, Persia, Roma, humananatanan. Unsay mosunod, ari na ta sa pinadayag 13. Ang atong tunan karon kining duha ka mananap. Ang pinadayag 13 nagisgot nga ang unang mananap, may butho gikan sa yuta. Ako namong gisgutan kaganina. Ang kahulugan sa yuta, dapit nga nihit ang tao. Unsa maning nasura? Unsa may nasod nga bantugan kaayo karon, pwersado kaayo karon, dili padugay siya nahimong nasod, apan sa pagkakaron, grabe na niya kagamhanan, apan diha siya mubutho sa dapit nga nihit ang tao. Apan kining isa, dito butho gikan sa katubigan, sa to pa sa sentro sa sibilisasyon. Mumunta na lang, tagaan ta hubad. Kining mananapa, diha butho sa gingalan karon og New World. Unsa may New World? The Americas. Unsa may Old World? Europa. Muna sa atong history. Ang gingalag Old World, ang Europe, ang sentro sa karaang sibilisasyon. Kanang mananap nga leopardo ang lawas, leon ug ulo, unya may purong-purong nga napu sa iyang napu pud kasungay, nagpasabot didto na sa Europa. Apan kining mananap nga diha mobutho sa yuta, diha na mobutho sa walay katawhan kaayo. Ang nihit kay ang nagpuyo sa Amerika sa pagbutho sa mga tao diha gikan sa Europa. Ang mga red-headed Indian ra, nihit mo na'y simbolo sa yuta. Ato ni padayonon ang pagtuon. Kining mananapa kuyaw ni, kay nag-ingon man ang pinadayag 17:15, og siya miingon kanako, ang mga katugigan nga imong nakita nga mibutho kining mananapa, mao ang katawhan, kanasuran, ug mga pinulungan. Europe. Daghang nasod, daghang katawhan, daghang pinulungan. Apan kini diha mobutho gikan sa dapit nga way katawhan. Mao ni ang mananap nga atong tun-an karon. Kining mananapa, number 1 niyang karakteristik, nagrepresentar po siya nasod. Nasod po siya. Number 2, nasod kini nga mobutho niining katapusang panahon. Abi ninyo kanusa ang Amerika na himong nasod? 1776 o 1676. Sa dihang ang mga European milayas gikan sa Europa tungod sa pagpanglutos. Mahisgutan taman ang panlutos sa umaabot nga mga gabi. Nganong naamay mga Europeans nga nimbiya sa Europa tungod kay gilutos. Gilutos sa dakong simbahan. Kay dili man mo patuo sa dominanting simbahan, gusto man mo tuog relihiyon nga dili gidominahan og usa ka nasod. Naanang nasura, naibuto sila sa Amerika. Ikatulo niyang karakteristik, kini nga nasod nga mibuto sa nihit og tao, mahimo kini siyang gamhanang nasod sa atong kapanahunan, sa ulahing kapanahunan. Ang pangutana, ni anabata sa panahon sa katapusan? Kita, sa inyong paminaw, kining atong kaadlawan karon, panahon na ba nis katapusan? Yes or no? Yes. Okay. Ang pangutana, unsa man ang labing gamhanang nasod sa kalibutan karon? Sa inyong paminaw lang. Unsa man? Russia? China? India? Brazil? South Africa? Unsa man inyong paminaw lang? Ang pinakagamhanang nasod karon? Of course, United States of America. Wa na'y makiglalis sa ato ana. Ug na'y makiglalis, ignorante na nasta ng ignorante. Kaya ang tinuod yun, ang Amerika yung dominante karon. Daghan lang siya kontra. Munang gusto nilang iubetro siya.
Apan siya gyud gihapoy mahari. Tanawan ning mga pinulungan sa lain-laing newspaper. Sydney Morning Herald sa September 2002. Ingon pa diya, Americans should admit the truth and face up to the responsibilities as the undisputed masters of the world. Ang Amerikano, sila gyoy nangulo nga mga tao sa kalibutan. Niya pa, sumpay, the fact is no country has been so dominant culturally, economically, technologically, and militarily in the history of the world since the Roman Empire. Tanawa ang pagkasulti. So kad sa Imperios Roma, wa nay laing nasod nga miduninar sa kalibutan nga milabaw ang Amerika ra. Culture, American culture mo gisundog sa tanang tao sa kalibutan. Unsay hitsura sa Amerikano, mo'y sundugon sa Korea, mo'y sundugon sa Pilipinas, mo'y sundugon sa Hapon. Kwarta, pagdaamog piso nga to sa Japan, nadigyon mo kakaon. Pagdaamog piso nga to sa Thailand, nadigyon mo kasakay taxi. Pagdaamog piso nga to sa Italy, nadigyon mo kasakay taxi. Nadigyon mo kakaon, di mo kasakay hotel, mo higdagin mo sa naplis karsada. Nga naman, di madawat ang piso sa ubang nasod. Pero pagdamog dollar, bisag asang nasura ang dollar nga inyon dala madawat. Munay gusto i-overcome sa BRICS karon. Gusto nila ng pildihon. So, hari gyud ang Amerika. Niya pa, lain na pod nga magazine, Japan Times, September 11, 2009. The United States, matod pa sa Japan Times, newspaper ni, remains the world's only superpower. But as events in Iraq and Afghanistan have shown, there are real limits to what the only superpower can achieve. Higala, to some extent, as the world's only surviving superpower, the US is the root of all types of contradictions in East Asia. We can see the ghostly presence of US behind its fiery issue. Ang pasabot ana, halos tanang nasod nga nagkagubot na kay gipaaway sa Amerika. Unsay mo nakita ninyo? Nainomdom ko sa elementary pa gagmay ming mga bata, na ay mga dagko nga gusto mo tanaw kabataan nga magsumbagay. Ang buhato nila, pabiklo nila ning bata sa usag-usa. Paatubangon na may sa usag-usa, unya, butangan dahin mig, bato kibali, butang mig panyo, dere, bebe, tanaw na to, kisay mo kuhit, anak be, na nagposisyon na mi. Kaya ang mukuhit, naay mukuhit, butangan yun. Ingon ana trabaho sa Amerika. Magtanaw siya sa gagmayng nasod, iyang paawayon. Nainomdo mo, pag people power na to sa Pilipinas, kinsa may nagpalugwa ni Marcos gikas Pilipinas. US Air Force nga helikopter ang mikuha sa Marcos family gikas Malacañang aron ilupad paingon sa Hawaii. Anang Amerika. Gagmayng nasod iyang duslitan aron mag-away. Karon mo ingon sila nga Ukraine o Russia nag-away, nagihapong Amerika sluyo. Israel o Hamas, Amerika oy. Why nasod nga nag-away karon nga di nimo makitaan ang timbre sa Amerika? Ngano? Mauna siya ang iyahang gahom. Kaniadto ang mihari ang Roma. Karon ang mihari ang bag-ong Roma. Kita ninyo? Propesiya ni Higala. Naanis Bible. Simbolo lang ang naas Bible, kahulugan ng atong nakita sa atong presinting kalibutan. O na. Naim pa. Tanawon pa nato kung sa'y karakteristik ni ining maong gahom nga diha manukad sa walay tao. Pinadayag 13:11. Nakita ko kining mananapa mibuto gikan sa yuta. Unsay yuta? Dapit nga way tao. Rises from the earth. Usa ka bag-ong nasod. 1700s na siya nahimong nasod. Ang Europa dugay na kaayo karahang sibilisasyon, daghanag katawan, sentro, old world, new world ang Amerika. Kita diri ginganlan na lag third world. Karon sama sa liso mitubo siya. Aw naa pa iyang karakteristik. Naa siya'y duha ka sungay.
Ang iyang sungay samas karniro. Wow, sa may pasabot, ana. Kining nasura, lamb-like. Say karniro, manggiloyon. Tanaw mo sa mga nasod sa kalibutan karon. Unsay nasod nga numero unong mutabang sa mga nasod nga pobre, sa mga dapit nga naay katalagman, mag-unag yun ang Amerika pagpadag tabang. Bisag asas kalibutan, naay nasod tabangonon, mag-unag yung Amerika kay sama siya sa karniro. Dili siya mananap nga muaway. Usa siya kanasod nga dunay freedom. Dili pareha sa diktatorya sa Europa. Kundili may freedom siya, manggiloyon siya. Apan, usasab siya kakristohanong nasod. Gingalan man ang Amerika og the cradle of Protestantism. Although dito gyud mataw ang Protestantismo sa Germany sa pagpangulo ni Martin Luther, milukop siya sa kalibutan sa dihang ang Amerika napuy-an sa mga taong milugwa gikas Europa tungod sa pagluto sa dakong simbahan, ug diha sila nagpuyo sa Amerika nga wa nay mulutos tungod kay may freedom of religion sila. Now, unsa may kahulugan ni anang iyahang duha ka sungay? Ang bote pasabot anang iyang laing karakteristik nga demokrasya siya, ang bote pasabot ana sukwahi sa usa ka nasod nga mibuto gikan sa katubigan. Ang mga Roman countries, ang European countries gidominahag mga hari mo ng korona sa iyang mga sungay. Ngano man ang bote pasabot ana hari. Ang Europa pulos monarchy. Ang Amerika demokrasi. Why hari ang Amerika? Presidente nga pinili sa mga tao. Apan ang Europa, hari sa Pransya, hari sa Germany, hari sa Inglaterra, muna'y kalainan nila. Naapagilain, monarchy, demokrasi. Naapagilain, kining mao nga mananap dunay duha ka sungay. Unsa man ang iyang sungay nga duha ka buok, simbolo kana sa panagkabulag sa gobyerno o sa simbahan. The separation of church and state. Muna duha ka sungay aning mananapa. Ug way laing nagpasiug daana sa kalibutan ng Amerika na. Gisundog na sa Pilipinas, gisundog na sa ubang nasod, apan ang nagpasiug da ni anang buwag ang panggobyerno sa simbahan, buwag pod ang panggobyerno sa nasod, separation of church and state. Walay balaod nga modili og relihiyon, wala po'y relihiyon nga manghilabot og panggobyerno, muna'y kahulugan sa separation of church and state. Amerika na, dili na Europe, dili na ubang nasod sa kalibutan. Kay demokrasya kita. Higala, ihatag kang Sisar. Matod pa sa Biblia, Mateo 22:21. Muna'y biblical nga prinsipyo. Ihatag kang Sisar ang iya ni Sisar, ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos. Sa may kahulugan, si Sisar nagsimbolo sa emperador sa Roma. Ang Diyos nagsimbolo hari sa universo. Ihatag kang Sisar ang iya ni Sisar, ang buti pasabot, bayari ang gobyerno sa buhis, apan tagaipod sa halad o sa ikapulo ang Ginoo. Alagara ang imong nasod, silbihi siya, apan alagara pod ang imong Ginoo. Apan separation sa panggobyerno. Why simbahan manghilabot o gobyerno, wa po'y gobyerno manghilabot o simbahan. Muna ang representasyon sa Amerika, mo po na'y balaod sa Pilipinas. Eventually, kini nga gahom, mo'y muhari sa kalibutan. Tanawara, as the last military and economic power, matod pas ABC News, America's policies and leadership are begrudgingly seen as setting the world agenda. Grabe ning ilang armas. Sila may mag-unag yun. Kanang gipang bombaron sa Ukraine, sa mga barko o tangke digiras Russia, mga rocket kana, mga aeroplano kana, jet fighters kana, nga hinatag sa Amerika o sa iyang alay nga Inglaterra.
gamhanan kining nasura higala, gitagna kana sa Biblia, o sa pagkakaroon naagihapon kaniya ang kinaiya sa kordiro, apan kung siya musulti, samas dragon mo na giingon sa Pinadayag 13:11. Nakita ko ang maong mananap nga mibutho gikan sa yuta, way tao ang Amerika. Apan doon na siya duha ka sungay nga samas karniro, o kung siya musulti, mura siya dragon. Sa may but pasabot ana, manggiluyon siya kasing-kasing, matinabangon siya, pero siya'y masuko, kuyaw na siya masuko. Mahadlok ang makadungog niya. Nahinumdum mo sa 1960s, hapit mo buto ang gubat sa dagkong puwersa sa Russia o sa Amerika. Si Brezhnev, ang Pangulo sa Russia, mihulga. Maggubat yun ta, butangan na mo base militar ang Cuba. Ingon ang Amerika, sulayin ninyo. Hadlok mang Amerika po, kaya nahibaw mo sa Cuba. 15 kilometros ra ng dagat nga tabukon sa Cuba, paingon sa Amerika, sa Florida. Langoyon rago na sa maayo manlangoy. Munang daghang kay mga gikas Cuba, manlangoy ra sa Amerika. Kaya di naman mangitag passport o visa, mag-illegal immigrant, manglangoy ra. Ingon si Brezhnev, butangan ako base militar ang Cuba, kay communist man ang Cuba, uban Fidel Castro. Batanon ang presidente ng Amerika, si John Fitzgerald Kennedy. Apan, tiguang siya og pinulungan. Munang gingalan siya Uncle Sam. Uncle Sam, US man na. Uncle Sam, United States. Ingon pa ni Kennedy, pagkakita niya, pagbalita sa TV nga ang mga Navy boat sa Russia naana mibiya sa pantalan sa Moscow kay mohimog base militar sa Cuba, tabuk ra sa Amerika. Mitingog si John Fitzgerald Kennedy, ang 40 anyos nga presidenteng batanon, mingon, sulayin ninyo. Patabukan na diri kay pulpugo na mo na diha sa kadagatan. Og di mo, og mahadlok mo nga pulpugon, patuyo ka nagbalik, paulia sa Russia. Ang tiguang nga isog nga premier sa Russia, si Khrushchev, gipatuyok og balik ang armada sa Russia nga paingon sa Cuba, gipauli. Kuyaw ni sa Amerika masuko. Siya nagani mutingog, ang mga tao sa kalibutan mangurog. Muna siya nga giingon sa Biblia, doon na siya'y duha ka kinaiya sa iyang duha ka sungay. Musulti siya murag dragon, apan ang iyang kinaiya murag karniro, manggiloyon. Higala, mutuong mga tao niya speaks as a dragon. Higala, ato ning idaa sa inyo karon. Ngano, unsa man katuyuan nato nini? Napamantay lain nga wa ma-identify, unsa man ang mananap nga napulo kabuksungay sa iyang 7 ka ulo. May simbolo ta. Karong sunod simana, ihisgot nato na unsa nang mananapa. Kay kana nga mananap, midominar na sa kalibutan. Apan, dili gobyerno ra ang iyang dala. Nagdapo siya, relihiyon nga gobyerno man na. Murag pasabot ana, ang iyahang relihiyon giadaptar sa gobyerno. Unya ang gobyerno ang nag-implementar siyang relihiyon nga milukop siya sa kalibutan. Munang mananapa sa Pinadayag 13. Naay 7 ka ulo ug naay 10 ka sungay. Pulos hari. Wala ba'y hari nga dili na kana siya naapod sa iya ang kinaiya sa tanan nga miaging mananap. Ang leopardo, ang leon, naa kaniya. Ang uso naa kaniya. Kantil uso man. Kombinasyon. Tunanta na sa sunod, higala, ng mga panahon apan sa pagkakaroon, ako mong dalon sa katapusan ini nga atong tupiko. Kinsa man gi mo hari, eventually sa kalibutan, sultihan ta mo. Sa Pinadayag 14, versikulo 6, paingon sa 10, gitug-anan ta nga ang kalaban ining tanang gingharian, nga may hari sa kalibutan, usa kagamay kaayo nga mananap, nga mao ang kordiro sa Dios. Wow! Kordiro sa Dios. Si Ginoong Hesus, ang hari sa mga hari. Nganong gingalan man siya kordiro?
Ang kordero usa ka laki nga karniro nga 3 ka buwan ang edad. Munay kordero, lamb ang ngalan ana sa in English. Unsa goy mahimo in taon sa usa ka kordero ka inosente nga karniro batok sa mga mananap nga dagko nga mihari sa kalibutan? Apan eventually higala kining kordero muni mulumpag sa tanang gingharian sa yuta. Ang pinadayag 14 naghisgot kanato kinsa man atong simbahon. Mga nasod ba diri sa yuta kana bang nasod nga mibuto gikas dagat? Ang unang manulunda sa pinadayag 14 nagingon, simbaha ang maglalalang nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Apan ang manulunda numero 3 sa 3 ka manulunda sa pinadayag 14 nag-ingon, ayaw simbaha ang mananap nga mapintas, ayaw pagdawat sa iyang marka, apan diri sa simbaha ang maglalalang patimrihan sa Dios sa iyang timri ang iyang mga anak. Pamarkahan sab ang kaaway sa marka sa mananap nga mapintas. Duhara di ay kabuok ang mangayo sa atong pagsimba sa katapusan. Ang gahom sa kordero ug ang gahom nga usa ka gamhanang nasod sa yuta nga modominar sa relihiyoso nga kalibutan. Kining mananapa, unsa na siya ato ng tun-an sunod semana. Apan sa pagkakaroon dalhan ta mog maayong balita. Higala. Ang Biblia nagklaro nato. Ang kalaban nga mudaog ni ining tanang tawhanong gahom sa yuta, lakip sa panuway, lakip sa dragon sa pinadayag 12. Ang mupildi ni ana nila ang kordero sa Dios nga mikuha sa sala sa tao. Si Kristo Jesus ang gibautismuhan sa iyang igagaw igtagurha nga mianunsyo ngadtos mga tao nga nagtan-aw sa umalabot nga panday gikan sa pandayan sa Nazaret sa dihang nagpabautismo si Jesus nga misinggit si Juan Bautista, tan-awa ang kordero sa Dios nga mikuha sa sala sa kalibutan. Ug iyang gibautismuhan ang kordero. Namatay ang kordero apan sultihan kamo iyang gingharian ang muhari diri sa yuta. Para nako higala, di ko mosalig og bisan unsang nasod. Di ko mosalig og bisan unsang gingharian sa yuta. Diri na lang gyud ko mosiguro pag-ila sa kordero sa Dios. Kitang tanan, dunay kahigayunan, kinsa may inyong alagaron karon. Dato nga nasod sa Amerika, gamhanan nga pangagamhanan nga nikabayo sa gobyerno nga midominar sa kalibutan ang mananap nga mapintas sa pinadayag 13 or diri ka ba sa kordero nga mao si Jesus. Ang moingon karon, pastor, bisag luya siya kay gamay siya o gamay siya murag luoy siya apan nahibaw kung siya ang mudaog sa katapusan anhigyod ko, pastor, kang Ginoong Hesus.